Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kadinyo. Manaw sa kain. Mga igsoon, padayon natong iampo nga ang kalibutan aduna untay masinati nga kausaban ngadto sa pagka-Diosnon gikan sa pagkatawhanon aron nga mahimo unta kitang instrumento labi na tang mga Katoliko sa kalinaw, kahusay ug panagdait sa tanang katawhan labi na sa atong mga leaders. Iampo nato ang atong mga aspirants sa mga posisyon sa barangay. Sige naman niron sila pamarayag sa mga tao nga unta mahimo sad silang tinuod nga mga Diosnon dili tawhanon sa ilang mga tumong sa pagpangalagad sa atong katilingban. Atong iampo o pasalamatan kanunay ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging hatag sa ilang suporta dinhi pinaagis pagpamalit sa atong mga slots alang sa katumanan sa atong mga kalihukan o mga proyekto sa atong simbahan nga hatagan sila sa Ginoo sa tukmang mga grasya na ila karong gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sukad sa pagkasayod namo niini, nagampo kami kanunay alang kaninyo. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug kay balo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa ingon makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Ug magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanan nga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo bahin sa Dios. Hinaot unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makaantos kamo sa tanan uban sa pailog. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon, atubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, giingna niya si Simon, "Palawd kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot."
Ilang gitaktak ang mga pukot o hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol og motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Hesus og miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya og ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Hesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Og gidahik nila ang mga sakayan og gibiyaan ang tanan og misunod sila kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo, apil na sad ang unang pagbasa, mi hulagway o unsay mahitabo kung magsigi gitag paminaw, magsigi tag simbas Ginoo. Paras karon ba? Sige tag anhi dinhi, doon na gid ni siya'y sangkuan. Kay bao ba mo asa ni musangko? Kining sige na tong simba, siging paminaw sa Ginoo, kay bao mo wa. Gilingay mong tupad. Inaasa man gid ni padong ning sige na tong simba. Pangutan na ba? Asa man gid ni padong, sige tag paminaw swali, nga sige tang balik-balik og simba, para unsa man gid ni no? Ang kasinatian ni Pedro ug sa iyang mga kauban maoy ato untang masinati. Una, sa dihang sila ray nanagat kuyog siyang mga kauban, pulos basad sila mga mananagat, tibuok gabi iwa gid sila'y kuha. Nakita sa Ginoo nga ang mga mananagat nanginahanglan yung isda. Di ba? Kamusang nagtrabaho, kung sa may inyong gikinahanglan, dili isda, sweldo. Kana sang nagnegosyo, kung sa may gikinahanglan, ginansya. Lisod kayo na magnegosyo ka, ali-alkansi. Nya kining pare, kung sa may gikinahanglan, kolekta. Nahibaw na nas Ginoo daan kolekta. Kana sang nagminyo unsa man sa gikinahanglan? Anak, balay o yuta kay aron stable sad ang ilang pagpuyo. Nya kay nahibaw-an man is Ginoo ang atong panginahanglan, iya nang ihatag niya sa iyang kaugalingong pamaagi. Muna maminaw kita sa Ginoo aron kay bawta kung mauna ba ni ang saktong panahon nga ibuhat para sa atong gikinahanglan. Mo to, naminaw sila sa Ginoo. Ingon din Ginoo, sige, itaktak inyong pukot dito sa lawom-lawom. Isa, Lord, gabi nagsige mamiya nagbuhat, wa man may kakuha. Pero kay ikaw may nagsulti, pasabot ni San Pedro, ikaw may nagsulti, niya mo kuyog bang kanamo, kay niya naman kas akong sakayan, ako ning itaktak. Pasabot, nanginabuhi na sila kuyog sa Ginoo. Nindot no? Sa ito pa, magnegosyo na ka sa Diyos nung pagnegosyo. Sa isunod, motrabaho ka, kuyog si Kristo. Ako sad mangulikta
Adiday dili maligta magmisa kuyog sa Ginoo. Mamaligyag slat kuyog sa Ginoo. Ana no. Nya unsa may resulta og ato ning himuon? Porti di ay malampuson kay tas tanan bisag wala pa na siya sa murag gitawag natog natural nga timing ba? Usahay man gud marong timing ning Ginoo para nang papangisdaon kag adlaw. Lisod kay na makuha ka nagdaghan. Gabi gyud ang maayong ipangisda. Pero kay Ginoo may kuyog gituman nila, porting isda ilang nakuha. Hapit na gun malunod ang duha ka sakayan. Nga karon nahimo naman napakita na mas Ginoo nga matubag din niya ang atong mga gikinahanglan kung mosunod lang kita niya mao na ning ikaduha. Unsa may sunod? Unsa may sunod kung daghan kag income? Unsa may sunod kung dako na kag sweldo? Ni graduate na ka, imong eskwelahan, honor pag yun imong mga anak. Unsa may sunod? Ako daghan akong kolekta, daghan ang namalit og slot. Unsa may sunod? Ha? Enjoy life. Enjoy. You have already the wealth, the power, the authority. Enjoy. Dili oy. Dili. Ang sunod nga mahitabo si Pedro miluhod sa atubangan ni Jesus og niingon, palayo nako Lord, makasasala ko. Dili ko angayan aning imong gihatag nako kay makasasala ko, miluhod. Pasabot di ay ang sunod nato untang maamguhan kung niya na nato ang atong mga gikinahanglan sa atong lawasnon nga panginahanglan. Ang sunod ang kalagnon. Ang kalag ug unsa may gikinahanglas kalag ang kalimpyo sa atong kinabuhi kanang way sala. Gilingi anay mong tupad inana kay sa pangutan ba inana kay sa mao na ron mahog jud og way kapuslanan ang tanan. Kanang tanan imong kwarta, kanang imong honor, kining mga slots, kining ato mga projects, kining tanan nga gihatag sa Ginoo nato nga mga nindot kayo imong balay, yuta, imong naong, imong health, unsa pa na dihang imong nadawat rong nindot kaayo, ideal kaayo nga tawgon ka sa mga Ginoo, you are blessed. Wa nay kapuslanan kung naglunang ka sa sala. Magunsa magdagko kay kaginansya, daghan sa kagkabit. Magunsa magmudaog kas eleksyon, pero sige sa kang pangurakot, bakakon kay kastanan, dako kay kog halin dinhi sa slat, dako sad ang gisod sa kong bulsa, korupsyon gyapon dinhi sa simbahan, nga ipasangilas project. Ay kunyog tutuki kay guilty sa kuha na usahay, pero gamay ra biyay akong kuhaon. Gamay ra ay pang budget ras madre, kay usahay sa ning madre paraygon sa kenis tanan. Snacks pa der. Sige ter. Pero ginagmay ra nang amo. Pero usahay madinag ko sad og di gyud magamping. Magunsa magnindot ta kay kag sweldo pero gipangguba nimo ang hinatag sa Ginoo. Ang imong buhok nagguba na kay nagpa-parlor na kag maayo, colors buhok, pangiskis kilay, pangguba ng imong mga naong. Hala patato kay naanay ikabayad. Hala laygit diri, basiktomy diri, pills diri, kondom dito, siging date anang mga uyab-uyab ug mga kabit-kabit kay ni anay sweldo. Nya mo nay gigustos Ginoo. Tubag. Nda. Lagi mo tubag. Ana gud sikag pamalitan ng mga cellphones. Ana. Hangtod mo disturbo na las misa. Ana. Sige kag pamalitan ng mga yuta kay dako na kay kag income. Milyonaryo na ka, imo dayong gikural o imong gidimulis ang katong mga nanagpuyo nga wain tao'y mga titulo
tungod kay tax declaration ra ilang gigamit nya pobre in taong kay nga mga mag-uuma tawgo na lang nimog squatter tungod kay ikaw kunuhay nakapalit anang mga ungyuta wa ra ba kay relocation site nga ihatag purti na nimong pagarbuhona na hilo nga mo diya mao na so kinahanglan mo amgo ta nga dili ta angayan sa mga favors nga gihatag sa Ginoo unsa may atong dawaton Lord di ko angayan nya kay di man ko angayan palayo nako nya kay ang Ginoo di man sad siya ingon ana natok batasan matud pas Ginoo your way is not my way your thought is not my thought unsa may iyang gibuhat iyang gipakita ni Pedro nga sa higayon nga ikaw mo ilas imo mga sala mao na ni ang ka-third nga level sa panahon nga mo ilakas imong sala suguon ti ka pag-convert sa mga makasasala sa pagbag-o sa mga makasasala ningon siya ay kabalaka din ati ka papanagaton og isda managat na kag mga tao you will be fishing men, you will be fishing souls and catching souls back to the fold of God. Sige, lingay mo tupad. Ina, managat na tagtao. Sige na. Managat na tagtao. Pasabot, kay nakaamgo naman tas atong sala, ato na ning kuhaon ang mga makasasala tabangan sad nato sila nga sama nato makaamgo sad sila sa ilang mga sala nya unsa may nakapaamgo ni Pedro the presence of God and the bounty of God's graces ato sa nang ipaambit sa uban ato nang ipaambit nga ang presence of God ug ang bounty of God ilas ang masinati kay mao man ay makapa-change of heart. Dili man kanang atong yaw-yaw, dili man kanang atong panghulga nga kung di ka mo to patyon ti ka, di mo muhunong patyon tagid mo. Di na mo'y makapa-convert makapahadlok, makapaugnok. Pero magsige nagplano, ikawa lang nimong buanga ka balik yuko. Mo na maginikanan, kamu ha, bantay mo. Ana mga anak, iglakaw. When the cat is away, mo tinuod nga kuan understanding ang nindot yun nga conversion kanang ma-adapt na ni natong saying ni San Vicente Ferrer kanang nas babaw ba kana na mo na tinuod nga conversion ikaw na ba basaha kuno ko sabi ready go kana bang ang imong hunahuna o kasing-kasing gigamhanas Ginoo nga bisag ikaw na lang usa ang imong asawa wa diha bana ka nya naay gasigig text nimo nga mas gwapa pa sa imong asawa magsigig baiid nimo nga mas cute pa mas humot pa mas lumoy pagpanit sa imong asawa nga imong asawa gaspang kay panit kay sige tawag panglaba nya baho pa kay usahay di rasan maligo kayo dili ka matintal nga naman moingon man ka nga think not of yourself but of God dali mo kay kang moingon gusto ba kanis Ginoo no lami man kay nis tanan pero mao ba kani gustos Ginoo moingon din ang Ginoo nimo kusog man mo pansa ayaw ana makapa-impierno na kanang lamia makapa-impierno na unsam day makapalangit Lord kadtong gaspang dito kadtong baho-baho nga mao toy makapalangit moingon dayon ka di ko ni buhaton adto ra gyud ko adtong makapalangit kay think not of yourself naman but of God ana di ba nya ikaw sad asawa pananglitan lang kay ang imong mangyong bana maoy kasagaran mangabit no naaman sa nay mo paraig nimo labi nag nasuko na kas imong bana naaman sa nay mag text nga ayaw lang ana kasuko kay ana gina mga laki dali matintal nya ikaw paubos lang kay tagaan ra kas Ginoo maayo sad nga kinabuhi
Nya moingon-ingon sa dayon kaniya, may pa ka kay understanding kay kanako. Sus, bantay ana. Kuha sa kanang buang-buang dako. Mo nang naasa ko'y mga babae nga nakapangabit. Nga naman, magsige mo sa paraig-paraig dito nga, may pa ka kay you appease my pain. Kada adlaw magsige na kag text, magsige na kag sumbong sa imong kahiubo sa imong bana, magsige sa siyang tambag-tambag, hangtod ma-develop na mo, hangtod mo ingon na ka, see you. Ana. Nya magsige na mo ingon kada adlaw, miss you. Ala. Yang nag-ingon sang miss you, sige sang misa. Okay, kinsa may kinsa may kay mutambag kaniya ba sang nagmisa? Yang ma-develop ka ni, patay ka. Patay sa dang nagmisa. Kaya nga naman, wa naman mo think of God's thoughts. Na matod pa ni Propeta Jeremias diri sa, kisa to? Jeremias ba to? Adi si San Pablo sa taga Colosas, ingon siya diri sa ingon, kay naminaw man gid sila sa Ginoo, ingon siya, sa agipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa ingon, makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo o makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. We please God, not human beings. Ako din sa akong pagsigig pamaligyag slots, wa jud ko'y plano nga lipayon tamo. Ang ako ra gyud gitagaan tamo kaning opportunity nga makabuhat unsay gustos Ginoo mahitungod sa inyong kwarta. Na salamat guys na malit og slots. Ako na mong i-update karon. Ako sige sa kog palit ani pareha ra man ta. Masag ko'y kwarta, kamuray na sweldo, ako na sa kuyakoy. Dako pa mangining ako sa inyo. Sinan kaning ako, kada dupap, kulikta, mandayon So mo nang namalitag slots, ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation na slots para ni sa National Retreat for Priests. Kami ka mag-retreat karong November 7 to 9. 2023. So sa atong 100,000 slots nga gibaligya nga holy pads, ang atong halin as of yesterday niabot nag 15,426 ka slots. Pakpak. Kanindot ana 15,000 na. So gamay na lang nahibilin, 84,574 na lang. Gamay na, daghan pa. Sus, og mamalit lang mong tanan, bisag tag one slot lang. Sa ako kong YouTube channel, karon niabot na gunag 166 ka subscribers. Kana bang Padresiano ubod ba? 166 na ang subscriber. Naku, sus, mamalit na nig slot. Katunga ra. Bisag katunga lang ani. Hurot na ni. Pero sige lang. Hinay-hinay ra man gini mga fishers of men. Nya sa ato sang special slot para ni sa atong 10th foundation anniversary, nya karon ato na lang sang gisakop ang birthday ni Mama Mary ug mang adlaw. 9,000 na ka slots ang atong gibaligya sa healing, strength, and spiritual growth nga slots or HSSG. Nya as of yesterday, nahalina na taog 8,471 ka slots. 529 na lang ang nahibilin. Pagpak. Kotobra ni Ugma ha. Sana maka-apil pa mo ani, palit kidayon. Daghan kayong nalingaw aning atong slot-slot. Nga naman, dili lang nga dunay murag mga milagrong nahitabo, dagkong events, dagko nga mga project sa simbahan ang natuman naapagyoy dagkong kalipay silang kasing-kasing. Na ini-text na ako karon, ako lang i-mention ang iyang sitwasyon. Sige kuno sila away sa iyang asawa gyud. Dali kay silang mag-away, siging pangasaba sa mga anak
siya Pader sa sige gid nakong paminaw sa imong wali niya, sige sa kong palit og slat, panagsa na lang kay mi maglali sa akong asawa niya, akong mga anak wan ajud katilaw ug kasaba. Nako, oy, very good, panganak pagdaghan. Nga naman, kana mo'y ginikanan, kana mo'y mga channels of God's conversion and healing. Di ba? Nya nagsugod kuno sa sige nilang pamalit og slots. So, slot pa more. Di ba? Sige, manindog na ta mga slotters. Mga igsuon, sa pag-ingon sa atong manunubos, kuyog kamo kanako aron mahimong mananagat og mga kalag, kita usab mudangop kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon, balaang magtutudlo dungga kami. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga ang Santo Papa, Papa Francisco, ang mga kaobispuhan, mga kaparian, ug sila nga gitawag aron managat og mga tawo, maisugon og malahutayong mutaktak sa ilang mga pukot didto sa lawod, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga ang mga mananagat ug sila nga nanginabuhi sa kadagatan, makaani sa Dios nung grasya, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga maisugon kitang mumantala sa maayong balita sa atong Ginoo ngadto sa mga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga ang Ginoo muhikap sa kinabuhi sa mga masakiton, mga naguol, ug sila nga may balatian sa pangisip ug sa lawas, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Nga sila nga namatay diha ni Kristo, makadawat na sa ilang walay katapusang ganti, magampo kita sa Ginoo. Balaang magtutudlo dungga kami. Ginoo, sa tanang katawhan, pinaagi kanimo nabuhat ang tanan, busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa
alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalit nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a mighty and a God. He is my friend, a servant and a king, who stays with me every moment of my days, who's from the light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and told me what is right. Oh, my friend, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Now bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya kining maong kalipay mahitabo ra ni kon ato nagyong gamiton ang atong mga bahandi sa pagpanagat og mga tao, dili lang sa pagtagbaw sa atong kaugalingon. So salamat sa mipaambit sa ilang mga grasya nganhi nato sa atong holy pads nga slots. Ang atong halin niabot nag 15,426 slots, na apay 84,574 slots nga available hangtod panis Nobyembre 9 ang atong pagpamaligyaani. Pero mahurot og sayo mas maayo niya sa ato sad nga special slot nga HSSG na nasatay halin nga 8,471, 529 slots na lang ang available. Pulos ni tag 100 pesos per slot. Nya kutob ra ni ugma ang atong HSSG sa birthday ni Mama Mary. So ako mo hangyoon nga manimba kita ugma bisag asang simbahan ta mo simba patong i-honor ang birthday ni Mama Mary. Kibaw mo pila na iyang bana-bana nga edad. Ikapilang birthday niya ugma. Ug namo itubag congratulations. Nya sa ato sang 10 slot challenge tag na po katag 100 1,000 bali niabot na sad og 1,312 ang atong 10 slot challenge. Nining tanan atong hatagag masipang pakpak ang Ginoo og ang tanan nga namalit niini. So ugma pohon dinis atong simbahan na atay 4:45 AM nga biblical rosary
Nya ini misa na to alas 6. Naapod tay tribute ni Mama Mary o makadamog mga flowers or dili flowers, envelope lang siguro butangan ninyo sobre kay ang sobre parang Mama Mary nya aris pare ang sud sa sobre. Di bitaw. Basta unsay tribute na to, no? Natay gamay nga tribute nga ihatag ni Mama Mary sa iyang birthday. Ya, kinsa tong muhatag og tribute siguro gyud ta nga balusan sa ni Mama Mary og 100 times more. Muna, pwede sag ang inyong pagpalit og slots mo inyong tribute ni Mama Mary. Kaning 84,000 nga holy pads, hot doon tanig palit ugma. Pasabot kamong tanan nga naminaw aning akong misa online og territorial, pamalit mo tagsa ka slot ugma sa holy pads og sa HSSG para ni Mama Mary. 100 pesos is very small amount, but it can make a great difference if it is done with love and joy, no? So, nya dinhi sa ato alas 6 ang misa, nay alas 12:15 sa udto, naasay alas 6 sa gabi. High mass na siya. Nya sa mga special chapels nato na ay sa Lataban alas 6 sa gabi, San Roque Chapel alas 6 sa gabi, Sambag Chapel alas 7:30 gabi, Santa Cruz Chapel alas 7:30 gabi, Lorena Chapel alas 7:30 gabi, ug Tabla Chapel alas 5 sa hapon. Ang atong mga eskwelahan naa na say mga schedule, pero gi-coordinate na directly to the principal sa mga eskwelahan. So yampo nato nga magmalinawon og maayong panahon ugma ug mabulokon ang atong pagsaulog sa birthday sa atong langitnong inahan. Manindog na tangtanan mga anak sa atong inahan. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.